kaha nga adunay taas nga ikog ang mga kometa kung moduo sila sa adlaw. Ang mga kometa kay murag kosmikong snowball nga porma sa naghihiyalong gas, bato ug abog nga naglibot sa adlaw. Kung moduo sila sa adlaw, muinit sila o magsugod og pagpagula og abog o gas nga nagbugna og usa ka dako ug masanag nga ulo. Ang abog o gas magporma og ikog nga molungtad og minilyon ka milya palayo gikan sa adlaw. Isip pananglitan ang kometa Halley. Ang kometa Halley usa ka bola sa yelo, abog ug bato. Mga 11 ka kilometro ang ilang niini. Aduna kini ikog nga nagbilin og trail kung mobiyahe kini. Sama sa ubang mga langitong lawas sa solar system, naglibot usab kini sa adlaw. Apan, espesyal kini tungod sa bukbo nga panahon sa paglibot. Mobalik kini matag 76 ka tuig. So katapusan nakita ang kometa Halley sa kalangitan sa Utah ni atong 1986 o isukat kini sa kalawakan sa usa ka international nga grupo sa mga sasakyang pangkalawakan. Mubalik kini sa 2061 sa iyang regular nga 76 ka tuig nga paglibot-libot sa adlaw. Sa kasagaran, ang mga kometa nagdala og mga di-mailhan kabahin sa unang yugto sa atong sistema sa adlaw o naghatag kini og usa ka pasilip sa atong kagahapon. Maong hinumdumi mga ka-spacetime, sa sunod nimo kang nakakita og kometa, mura kang nakakita og cosmic time capsule. Hey there, Spacetimers! Para sa dagdag kaalaman at videos, follow nyo lang ang Facebook page ng Spacetime Events and Exhibits.